Didto sa Dapitan City, ceremonial turnover sa balor 16.6 million pesos nga mga proyekto sa probinsya sa Barangay Santo Niño ug Canlocani gipahigayon. Sa dugang detalye dawaton nato si Regine Cabili. Nabatunan sa katawhan sa Barangay Santo Niño ug Barangay Canlocani ang balor 16,668,244 pesos nga mga proyekto sa kagamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Roberto Uy atol sa gipahigayon nga ceremonial turnover kaniadtong Marso 10 ning tuiga. Opisyal nga gidawat ni Konsehal Alfie Basarte ug former Barangay Chairman Ruel Nadella nga mirepresentar sa katawhan sa Barangay Santo Niño ang mga proyekto nga gilangkoban sa construction of multipurpose covered court, opening and rehabilitation of Santo Niño Plazanan Lamatic Talisay Road, opening and rehabilitation of Santo Niño Sitio Bacong Road, ug construction of water supply system. Sa mensahe ni Mr. Ruel Nadella, iyang gipamulong nga ampingan ang mga proyekto nga nadawat sa Barangay Santo Niño tungod kay mao kini ang handumanan nila sa pagpanerbisyo ni Governor Uy. Barangay pinaagi ni Gobernador Uy hinatunta nga kini mga proyekto atong ampingan hangtod sa katapusan kay kini moy atong handumanan sa pagka-gobernador ni Gobernador Uy yang ihatag daghang proyekto para kanato. Daghang salamat, maayong udto kanato tanan. Gawas niini, aduna usab laing mga personal nga mga proyekto ang gobernador sa probinsya nga gihatag sa mao nga barangay, diin kini naglangkob sa household electrification sa Sitio Baclay, Sitio Tangian ug Santo Niño proper nga adunay 91 ka mga benepisyaryo ug tomb materials nga gihatag ngadto sa usa ka benepisyaryo. Samtang gi-turnover ni Governor Uy ngadto sa Barangay Canlocani ang construction of water supply system, ongoing improvement of water facilities ug 5-unit sensor-type solar streetlights. Aduna usab gipadangat nga mga personal nga proyekto ang gobernador sa mao nga barangay, diin lakip niini ang household electrification nga adunay 25 ka benepisyaryo, materials for the improvement of Catholic Chapel ug tomb materials nga adunay 2 ka benepisyaryo. Mapasalamaton kang Governor Uy sila Konsehal Efren Kayungkong ug Konsehal Albert Gonzales tungod ilabi na sa maong water system project nga gihatag sa probinsya nga labaw gyud nilang gikinahanglan ug sa mga proyekto nga dugay na nilang napahimuslan. Salamat sa proyekto nga ako nadawat ko. Ilabi na yun, naging tubig ang pinaka-importante. Kung ako nga na maging pasalamat, kaya bisang karoon pa rin ang turnover, bisang wala pa rin ang turnover, amo na yun napahimuslan. Dagang salamat, ilabi na yun sa umarta mga project, like sa solar system, na ako ginadawat, dahil kami ito karoon bagong extension sa Pugit, na agyapon, o ilabinigod ka itong napatay sa kapilya. Di ka agyapon sa itong kaugalingon panuglanak sa itong gobernador. Dili sa kwarta sa gobyerno. Iyanin kaugalingon. Walang mo kabalog kaya kapila kami. Kung sa kagkang ay pasalamat, pili na kung makuha ng pagpasalamat sa itong gobernador. O kagkang ay salamat sa tanan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.